When God created our body, kay siya may nag-create ini, parehas sa mga inventor sa mga makina. Gisuwat niya ang tanan kalabot sa pagtagad ining lawasa ni ining libro ha. Wow! Tanan! Muingon man pagsulti sa imo ang ubang tao, ay dili man na para sa ato, para man sa mga Hudiyo. Gidili man sa mga Hudiyo ang pagkaog baboy, gidili man sa mga Hudiyo ang muni-muna. Ang mga taong gusto yun mukaon, maingon, Pastor, nay, buhat Kapitulo 10. Si Pedro nakakitag damgo sa daghang kaing mananap, gitunton gikas langit, habol, niya gipakaon siya. Ang propesiya kalabot sa panglawas. Sa atong panglawas na. The word prophecy actually means God speaking to man. So a prophet is one who God used to speak His words to humanity. Muna'y function sa prophet. So ang word nga prophecy, ang iyag yung tinuod nga kahulugan, gidala ang pulong sa Dios ngadto sa tao pinaagi sa instrumento pod nga tao. Muna'y prophetic nga function. Today, we read from the scriptures, the best product of prophecy. Sinulat og 44 authors for a period of 1,500 years. That's how long our Bible was written. A period of 1,500 years. How did we know? From the first writer of the first book, Genesis, Moses, to the last writer of the last book, Revelation, John the Revelator, who was John the Apostle of Christ. That's a gap of 1,500 years. And there are about 40 or 44 ka mga authors ang nagsulat. Ang uban nila hari, sama ni David, sama ni Solomon. Ang uban nila farmers, sama ni Elijah. Ang uban nila fishermen, sama ni Peter. Apan ang uban sab nila abogado, sama ni Paul. Ang uban nila dignitaries of large countries, sama ang diplomat nga si Daniel na himong prime minister of the Empire of Babylon. So ingon ana ang composition sa mga writers of this book. But the Bible says, holy men of God, mga balaang tao sa Diyos, wrote the prophecies as they were moved by the Holy Spirit. Ang mga balaang tao sa Diyos, misulat sa dihang milihok kanila ang balaang espiritu. So karon ang atong topic, very interesting. Conclusion sa topic namong duha ni Dr. Igarli. Ang propesiya, or what the Bible says, what the book of prophecy says about your body, about my body. Ang ato lawas ni. Pastilan pagka-importante ini nga text. Karon ako lang ipasidaan ninyo. Ang uban nagaingon nga, kamo bang nag-lead aning seminar diha sa Royal? Nganong gahukom man mog mga tao kalabot sa ilang gikaon? Ako gining ipasidaan. We are not judging people as to what they eat. But in most cases, we answer people's questions. Why don't you eat this or that? Mo man ay pinaka-common nga question. Elementary na mo nga mga anak sa eskwelahan, pangutanon sa classmate. Nganong dili man mo mukaon ini, nganong dili man mo muinom ana, nganong dili man mo muadto didto, nganong dili man mo join namo sa baile, nganong dili man mo muapil na mo magsugal ta, nganong etc. Daghan barrage with questions in town ang mga nagpaluyo ining seminar. Simply because we live a little different life than the rest of the people of the world. So, ang unang-una good nila, kinahanglan pariha kita sa mga tao sa kalibutan para dili ta mawa sa mapa. Lahi ba ang giingon sa Bible? Ang giingon sa Bible, o gusto ta mahimuot ang Diyos nato, magkinabuhi tag sukwahi
sa kabubot o sa kinabuhis kalibutanon. Ako nang basahon sa inyo, Romans chapter 12 verse 2. Wow! Ni ay pulong nga gitambagikan sa usa ka writer sa Bible, si Paul. Ang iyang gisulatan ang mga believers in Rome. Unsa iyang gisulat? Romans 12 verse 2. Let me read that to you. Ingon diri, ayaw kamo pagpahiuyon ni ining panahona sa kalibutan. Kundili, usba hinuon ninyo ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-os inyong salabutan, aron inyong masuta kung unsa ang maayo og hinangpunon og hingpit nga kabubuton sa Dios. Unsay gisulti ini nga text? If you feel that you are a special child of God, dili ka magkinabuhi sa mas mga tao sa kalibutan. Nga bisag unsa lay ganahan, himuon nila. Kay duha man gud ka klaseng mga tao sa yuta. Ang dunay interes nga mahibalos pulong sa Dios ug ang way interes. Apan ang Bible nag-ingon sad nga alang sa mga tao nga way interes sa Bible. Ni amana diri pod 1 Corinto 2:14. Ako lang ning gipangbasa sa inyo, gwapo kay ni nga mga text. Ingon sa 1 Corinthians 2 verse 14. Ingon diri. Ang tao nga kalibutanon. Worldly. Mga tao nga kalibutanon. Katong giingon niya sa Romans 12 verse 1, ayaw kamo pagkinabuhi sa mas mga taong kalibutanon. Doon na ba di kalaina ng kinabuhi sa taong kalibutanon o sa taong Kristohanon? Doon na, dako. Ingon diri sa verse 14 sa 1 Corinthians chapter 2. Ang tao nga kalibutanon, dili siya mudawat sa igatudlo sa Espiritu sa Dios, kay alang kaniya kini mga binuang, ug siya dili sad arang makasabot niini tungod kay kiniugod kinahanglan mang pagatugkaron sa espirituhanon nga paagi. Wow, kini nga pinulungan, this is a very revealing text ngano. Ug kalibutanon ra gid ay ka makabati kag wali, wa ra gid na sa imong buot. Madawat nas imong pikas dalunggan, mulusot ra po nas pikas dalunggan. Way epektos imong kinabuhi. Mao lang taong kalibutanon. Kay wa may pulo sa ila ang pulong sa Dios. Ngano man giingon diri, kay kiniugod nga mga butang dili man masabot kung walay espiritu sa Dios. Kanang Holy Spirit mo man ay nag-impress sa atong mind. When you hear the word and you feel the conviction in your heart and in your mind nga makaingon ka, ana di ay nang kamatuoran, kini di ang akong gituohan, di ni mao, ang gisulti di ay sa Dios, sukwahi di ay sa akong nahibawan. If you have that kind of conviction, that's an indication the Holy Spirit is doing His part in bringing the conviction to your mind. Now, ang ato yung ipadayag sa inyo kining teksto sa 1 Pedro 3:15. Ngano man nga kini nga topic importante para nato. Ingon diri ni Pedro sa 1 Peter 3:15. Hinunoa, sa sulod sa inyong kasing-kasing, katahain ninyo si Kristo. Ingon nga Ginoo. Kinahanglan andam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa nga mangutana sa hinungdan sa paglaom nga anaa kaninyo. Hinuon buhatan ninyo kini uban sa kaaghop o kataha. Kanindot nga pagkasulti. Sa English pa na, be ready, always be ready to answer every person who comes to you asking you, why are you different? Why do you live a different kind of life? Why don't you do this? Why don't you do that? Why don't you eat this? Why don't you eat that? Etc. Kana ang mga classes question. So, ang among pag-present sa topic na ito rong gabi is more like this. We will answer the people's question, ngano man nga lahi man mog kinabuhi, nganong lahi mamog diet, nganong lahi mamog lifestyle. We will talk about that and we will answer from the Word of God. Sa Salmo Kapitulo 39, versikulo 13 to 16, ingon diri sa Cebuano gihapon nga pulong, ikaw mao ang nag-umol sa akong sulod nga bahin,
sa taguangkan sa kong inahan, imong gitabunan ako. This is the psalmist telling God, Lord, Ginoo, Dios nga gamhanan, gi-recognize nako nahimo kong ako karon tungod kay giumol ko nimo dito sa taguangkan sa kong inahan. Wow, God is telling us, the Bible is telling us, you did not just come here sprouting from anywhere. You did not come here, your presence here was not the result of the breaking of a bamboo pagliki sa kawayan na aka. Or nibuto ka lang nito nga gikan sa ibabaw sa mundo. You are here because there is a power who loves you, who created you. So ang imong luna sa kinabuhi, sa kalibutan karon, ang imong luna sa kalibutan, tungod kay ang Dios ang nagbutang nimo diri. God has a purpose for you. Muna ngayon niya, ikaw ang nag-umol sa kong sulod nga bahin, sa taguangkan sa kong inahan, imong gitabunan ako. Verse 14, muhatag kog pasalamat kanimo, tungod kay makalilisang o kahibulungan uyamot ang pagbuhat kanako. Kana nga statement, grabe na nga recognition. Nga kinidi ang atong lawas sa tanang moving matter in the surface of the earth. Sa tanang naglihok sa ibabaw sa aping sayuta. Wa na'y makalupig ka magnificent sa lawas nimog sa lawas nako. Wa na. Ayaw huna-huna nga kanang F-16 nga jet nga tag $5 million nga ginabaligya sa Amerika para gamiton sa gubat. Muna'y pinakamahal nga machine. Ayaw huna-huna nga kanang $200 million nga Hubble Space Telescope nga ilang gipa butang sa NASA aron mo padako sa gagmay na kaimbituon nga makita nato sa naked eye apan kun madako na daghang paday dito $200 million dili na mo'y pinaka most valuable machine in the world. Not even the highest, most powerful computer, the most magnificent living and moving machine on the surface of the earth is your body, my body. And God made you. God made me. Now, sa pagbuhat sa imo sa Ginoo, verse 16, sawa pa mahingpit ang lawas ko, nakita nas imong mga mata, and listen and read with me loudly the letters in red. Please read with me. Let's go. Og diha sa imong basahon nahasulat na ang tanan. Did you hear that? There is nothing related to your life that is not written in the Bible. About your knowledge, yes, Bible na. About your business, running a business, oh, nas Bible na. Gusto ka makasiguro nga ang imong maminyuan kana yung tao nga may labot sa pagdala kanimo kalipay sa kaugmaon, go to the Bible. Gusto ka mulampo sa imong mga planos kinabuhi, you ask the Bible. Ngano man, sawa pa mahingpit ang lawas ko, nakita nas imong mata, og diha sa imong basaw nasulat na ang tanan. You know what this is telling us? If you want a life, madili ka magkadipo-dipo, di ka magka-problema, og naa may problema, dili ka mag-guol or mag-suicide. Read the Bible. Everything about your life is here. Okay, that's exactly what we are going to do. Nasulat sa Biblia ang tanang butang kalabot sa atong kinabuhi. Ang Biblia gitawag ni siyag manual sa atong lawas. Di nasulat ang tanang paagis paggalam ni ining lawasa aron kini mutunhay. Hibaw mo kung sa meaning ng pulong manual. Manual means parehagod sa pagpalit ninyo sa inyong cellphone sa tindahan. Ang gihatag sa inyo box, naadiha ang tanang parapernalya, apil ang charger, naadiha ang cover, apanay papel nga gisalipit diha ang storekeeper. Ang anak nga papel ginganlag
manual for owner's use. Mauna ang imong madawat og mopalit kag sakyanan, muna imong madawat og mopalit kag makina, mopalit kag kamera, mopalit kag computer. Pagdawat gyud nila nga ihatag na sa imo ang produkto, ikaw na may moatiman ana, sunda ang nasuwat ana nga manual. Because if you are going to follow strictly what the manual says about your taking care of the piece of equipment that you have just bought from the store, you can be sure that equipment will last longer. Apan ayaw tagda ang nasuwat anang manuala, widu-widuha lang ang pagdumala sa imong equipment. Masakyanan man na, or makamera man na, makomputer man na, ako kang garantiyahan, it will only serve you for a short time. That's the same thing with our body. When God created our body, kay siya may nag-create ini, parehas sa mga inventor sa mga makina. Gisuwat niya ang tanan kalabot sa pagtagad ining lawasa ni ining libroha. Wow! Tanan! Spare parts nga gamay, spare parts nga dako. Ni adiri ang prinsipyo. Apan gidetalye lang niya pinaagi sa pagpahibalo ni ini sa kaalam nga tos mga doktor. Pananglitan ha, ang relationship namo karon ni Dr. Igarle Lahi. Nag-preach ko from the Bible how to take care of your body. General principles ni. Dagko nga prinsipyo. Pero ang detalye sa pagdumala ining lawasa nga pinasubay giapon dire, gitudlo na nga tos mga doktor. Sila na may mo describe unsay mahitabo sa tong tinae kung ang atong gikaon mo na naaani nga sustansya na ining dili maayo ining lawasa mo na nang trabaho pud nila, but they are all in the scriptures. Okay, padayon tani. Unsa may gihandom sa Dios sa atong lawas ug sa atong kinabuhi? Gibasa ni Dr. Igarle kaganina. One of my most favorite texts sa Bible. Ang handom sa Dios sa imo, ang handom sa Dios para nako. Ingon siya, hinigugma, gipanghinaot ko nga magmauswagon ikaw sa tanang butang. O nga magmaayo ka sa panglawas, maingon sa nasayran ko nga mauswagon ang imong kalag. Tulo na kasangas kinabuhi ang gidescribe diha. Primero, prosperity in life. Mauswagon gani sa Bisaya pa na asinso. Alang sa inyong kasayuran, why plano ang Diyos nga magpabilin mong pobre? Ang plano sa Diyos, muasinso mo, mudato mo. Pinaagis ka pa? Dili, layo ra ka ito. Pertin layo ato. Dili to maoy description sa Biblia. Widu-widu ra to. Dili to maoy giingon sa Biblia. Apan ug unsay sikreto nga molambo imong kinabuhi, follow the Bible. Ikaduha nga handom sa Dios nimo gawas nga muuswag ka. An uswag is always related to your economic status. Uswag na, prosper man na, asinso man na, o sa Bisaya pa. Nga mo asinso ka sa tanang butang. Panginabuhi, mo lang, ayaw mo pag, kamong mga ginikanan nga, wa kaayo ka-eskwela, paningkamutig yun yung maka-eskwela po ang mga anak. Kay maarang-arang magyong may iniskwelahan, kay saway iniskwelahan. Na, dili man ni discriminatory nga statement nga, uy, gipakaubos man ni pastor ang wain tao or mugbog grado, no. Ang atong gisgutan, ang handom sa Diyos para nato, nga mo asinso ta. Number 2, nga maayo ato lawas. O number 3, nga maayo pod atong relasyon niya, spiritual life nato. Wow, niya. Now, when God created the earth, gihimo niya ang tanan sa kalibutan sa nahaunang 5 kaadlaw. Ang tanan nga imo makita, pag ikaunom kaadlaw, gibuhat niya ang mahimong caretaker sa tanan niyang gihimo. Mga kahoy, mga suba, mga bakilid, gipanghimo to niya sa 5 days, mga mananap, apan pagka ikaunom kaadlaw, nagbuhat siya caretaker. Igo, nabuto ang caretaker, si Adan og si Iba, iyang gitugyan siya, I'll give you dominion over all that I have made. Ihatag ko sa imo ang kagahom sa pagdumala ining tanan nga akong gihimo sa previous days. Wow! That's the perfect Garden of Eden.
Sa tanaman sa idin gisultihan sa Dios si Adan ug si Eva kung unsay maayo ug unsay ikaayo sa ilang lawas ug sa ilang kinabuhi. Now, kalabot sa pagkaon, kay mo manay sustainer na to. Ano mabuhi ta? Ingon siya sa Genesis 1:29. Mingon ang Dios tanawa, gihatagan ko kamos tanang balili nga naghatag og binhi. Tanom. Naas ibabaws naong stibukyuta. Sa tanang kahoy nga may bunga, sa kahoy nga naghatag og binhi, aron alang kaninyo kini mahimong kalanon. So, dinhi ini nga text nahibaw ta. Pagkahuman pa lang sa Dios, buhata ang tao during the week of creation. Ag-ingon na siya, gusto ka mo tunay imong kinabuhi, kauna ang akong provision nga maoy maayos imong kanon. Unsa man? Plant-based. Wow, plant-based. Dahon, bunga, liso, gamot. Wow. Tanan. Mahimong kalanon. You know what? And for the next 2,000 years sa atong kalibutan, sa ang tao nagsunod pa sa prescription sa Ginoo, tag-as ang ilang edad. No, Adam was about 930 years old. Managingon sa Genesis chapter 4. Adam was 130 years old sa diyang gipanganak niya si Seth. Kay katong iyang unang anak si Cain, gipatay man ang iyang manghud si Abel. Di wa na nabilin, ni layas mas Cain, human pagkapatay ni Abel. Wa na nabilin. Nabalik si Adan og si Eva nga sinala ng duha. Unya, pagka 130 years old niya, nanganak siya kang Seth. And the following text in Genesis chapter 4 said, humani anang pagpanganak kang Seth, nanganak pa siyang mga lalaki ug mga babae, daghan, hangtod 800 years later namatay siya. Meaning, 800 plus 130, 930 iyang edad. Naitaw sa first 2,000 years nga ang edad na abot 969, si Methuselah. Si Noah ang tao nga diri na dayon sa lunop mga 2,000 years after creation, ang iyang edad 950. Sa inyong paminaw, unsa gyud kay factor nganong long life kining matuhana? Abi ninyo karong bag-o na may gipanghimo ang mga authorities nga mag-research sila ug unsa man gyud secrets of longevity. Ang uban ninyo nakabasa ni Ana, I'm just sharing with you some information which are not current anymore. Sometime about 10 or 11 or more than 10 years ago, doon ay gihimong world research sa gingalag secrets of longevity. Gitanaw nila ang mga nasod sa kalibutan nga ang mga tao tag-as og kinabuhi. Na-identify nila ang mga lugar, Okinawa, Japan, dito sa Bhutan, sa Himalaya na mountains, ibabaw sa India, ibabaw sa Nepal, Bhutan ang ngalan ana. Unya, dito sa Amerika, usa ka lugar sa Amerika, gingalag Loma Linda sa California, ang mga tao nag-edad og between 90 and 100 and above. Compare sa the rest of America nga tag 60-70 ra, gi-compare na nila tanan og gihimo nila ang pagpahibalo sa resulta sa ilang research for several years. Nalipay kay ko ato ang panahon na broadcast sa CNN, na broadcast sa America Today, na broadcast sa British Bible, British Broadcasting Corporation, o sa Voice of America, o sa mga major nga pamantalaan, lakip ang Time o ang Newsweek magazine, sa Secrets of Longevity. Aron ang mga tao matagas o kinabuhi, abi ninyo, nalipay kay ko as a Seventh-day Adventist. Ang number 7 sa Secrets of Longevity, ingon dito, live like a Seventh-day Adventist. Tinglipayan ako, anak, sir. Siya nagkana nga sa 10 Secrets of Longevity, ang number 7, live like a Seventh-day Adventist. Kay ilang gi-relay ang experiment nga gihimo sa US, particularly sa Southern California, diya sa state sa California, sa lugar gingalag Loma Linda.
15 to 30 years ang ilang research sa kinabuhi gikas mga batanon ngadto sa mga tigulang. Ug nakita nila sa ilang research nga ang average nga ang Seventh-day Adventist nga nagsunod gyud sa Bible prescription sa kinabuhi, they live longer than any average American by 8 to 11 years. Sa ato pa, ug mamatay ang ordinaryo nga tao 70, ang Adventist naa gina sa 80 plus and sever. Karon akong natanaw, nag-anam kadaghan ron ang mga centenarians. Nimbalik na pod. Mga tao bitaw nga nag-anam na kataas ang kinabuhi, abot nagtag sa kagatos. Back to the Bible ang ilang diet. Plant-based diet. So tanawa ang epekto. Human sa lunok, way buhi nga tanom, sa ato nang nabatian sa Biblia, way buhi nga tanom, patay tanan, way makaon, gikas balili, gikas binhi, way prutas. Gitugutan sa Dios ang pagkaon sa mananap nga, iyan ang gikategorize daan. Ang mananap, dunay gingalag mahinlo og mahugaw. Dunay gingalag dulumtanan nga pwede adili angay kaunon apan duna pwede gingalag mahinlo nga pwede kaunon. Nagkamubo ang kinabuhis tao hangtod nga sa abot ni Nahor nga amahan ni Abraham 140, pag abot ni David 70 na lang. Psalms 90 verse 10. The age of man will be 70. Ana ang epekto. Human sa lunop, kusog kaayo ang pagkunhod sa edad sa tao. So, og atog yung kwaon, himuan natog sumada ang napadayag sa Biblia. Ingon ini ang imo makuha. Ang tao mamatay kung dili mo kaon. Apan, niabot sad ang kamatayon dihas tao tungod sa kaon. Kaon po hinungdan, namatay. Wa man unta tay kamatayon. We were created by God in what is known in theological term as conditional immortality. Conditional immortality gani, conditional nga pagkadili mamatay. Kung gituman ginato ang kabubuton sa Dios, posibleng dunatay immortality. Apan naay break, naay pagsupak sa gisulti sa Dios ang tao, ilabi na gyud ang una natong ginikanan. Muna ning kaagi, nasuwat diya Genesis 3, 1 paingon sa 8. Dili ko na lang na basahon, ako na lang istorya. Human buhata sa Dios si Adan og si Eva, ikaunom kaadlaw. Sa 5 kaadlaw, gibuhat sa niya, tanom, suba, bakilid, bukid, mga bulak, gibuhat sana niya tanan. Isda, mananap, gibuhat niya tanan. 5, pagka ikaunom kaadlaw, gibuhat niya ang tao. Pagkabuhat niya sa tao, gitpiyala niya ang tao. Ikaw in charge, ha? What I have created, I have given you dominion. Muna ang tao, bisag gamay ta, makarulta bisan sa dagkong mananap. Makahimutag pagtikad bisan sa dagkong bukid. Why? It's given to our dominion. Ana, apan may tugon ang Dios. Ingon ang Dios, tanan, bunga, ining prutas sa tanaman, makaon ninyo ni. Kana lang bunga anang naastunga sa tanaman. Ay ninyo kana. Hindi mo mamatay. Conditional immortality. Ang Biblia nagsugilon nga sa panahon nga natuog si Adan, nagsuroy-suroy si iba. Leksyon po nis mga asawa. Ayaw ka imog palayo sa kiliran sa inyong bana. Kana ay mga tentasyon, usahay. Gamay na yung leksyon, ha? Pero importante ni, daghang kaayong nakahibaw nga tinuod gida ini. Malayo na gani ang magtiayon sa usag-usa, na ay mga katalagman nga naamogoy kaaway. Dalawa ang kaaway. Ang kaaway sa Diyos. Gibuhat sa Diyos ang pamilya alang sa kalipay sa kinabuhis tao sa yuta, apan may kaaway ang Diyos nga muguba sa kalipay sa pamilya. Unsay gihimo niya? Pagbuwag ni iba, nagsuroy-suroy, abot siya dito ang iya po, asa po siya paingon, ngadto po siya paingon sa kahoy nga gidili sa Diyos. Nananaaw siya sa gipantugot sa Diyos, pulos nindot nga mga prutas.
Apan, ingon siya, ngano ka, to kanindot man initanan, mga bunga makaon na mo, ngano man tong usa nga, gidili, mangguto niya, giadtuan niya, pag abot niya dito, naaman dito, nakabati man siya tingog. You know the rest of the story. The devil entered into the snake. Og ang snake nga gisudlan sa panuway nakasulti. Nagkaon sa gidili sa Dios. Og miingon ang devil, di ay mo pakanon sa Dios sa mga prutas dire. Kabati niya, di man na mo giingon sa Dios. Ingon dayon siya nga, di man. Ipakaon man sa amo tanan. Kanang imo gikaon ron, mura na gidili. Nganong gidili man sa inyo sa Dios. Kay ug mukaon mi ana mamatay mi. Katawa si Lucifer. Ganina naman kung kaon ini. Wa man gani magsakit akong tiyan. Wa man ko mamatay. Gidid-an ra mo sa Dios. Aron dili mo magmanggi alamon. Mukaon mi ini manggialamon na mo. You read Genesis 3:1-8. I am just telling you the story. But if you read it, maunay na hitabo. Nikaon si iba. Wa siya muto sa original nga sulti sa Dios. Makaon ni mo tanan, ayaw lang na. Ang iyang gituuhan, ang sulti sa yawa. Nga og mukaon mo di mo mamatay. Pagkaon gyud niya, kaamgo dayon siya. Uy, na may nawa sa iya. Ang nawa dayon siya, ang bisti sa himaya, which was covering their body before they have fallen into sin. The clothing of God's glory nga mo'y nagtabon sa ilang lawas. Pagkakauna, iyang gihaylupod ang iyang bana, giing na niya pang. Tamis man di itong gidili sa Ginoo. Ingon si Adan, ha? Nikaon ka na? Nga gidili mas Ginoo na. Kay mamatay tag mukaon ta na. Pang, ambitin lagi nga nagkaon. Wa mamatay. Ako po ning kit-kit po ko. Wa po ko namatay. Kaon pang, lami baya. And you know the rest of the story. Nikaon po si Adan. Pagkaon ni Adan, diha sila kaamgo. Something was removed from them. The covering of God's glory. Nakaamgo dahil silang nahubuan na sila ug nangauaw, nagtapis-tapis na. Tabon-tabon. Ang Biblia nag-ingon, nangita silang dahon sa kahoy higira, inya ilang tagik-tagik, gitahi-tahi, gitabon sa ilang lawas. I have another subject matter for that regarding how man covers his own sin, which is not God's plan. Mubunta, nasod ang sala o ang kamatayon diris kalibutan o sa kaliwatang tawhanon, apil ka, apil ko, tungod sa pagkaon sa gidili sa Dios. Grabe na nga pagtulunan sa Biblia. Ang gidili sa Dios, gikaon. Namatay ang tao, kita tanan, subject to death. Sa Biblia na ay gisulti si San Pablo, 1 Corinto 3:16. Wa ba kamo mahibalo nga kamo templo sa Dios o nga ang Espiritu Dios nagpuyo sa sulod ninyo. Kung dunay mulaglag sa templo sa Dios, siya laglagon sab sa Dios, kay ang templo sa Dios balaan o kanang templuha mao kamo. God is telling us here, your bodies are very sacred. Balaan na. Kay kanang lawasan ninyo, puy anana sa Dios. Muna'y pulong templo. Body temple. Your bodies is the temple of God. God wills in you. Kung hugaw-hugawan ninyo ng lawasa, inyong giinsulto ang kabalaan sa Diyos. Sa unsang paagi man, nga gihugaw-hugawan natong lawas, 1 Pedro 1:15-16, apan maingon nga balaan man siya nga nagtawag kaninyo, kinahanglan sab magbabalaanon kamo sa tanan ninyong paggawi. Kay ingon sa nahisulat, kinahanglan kamo magmabalaan, sanglit ako balaan man. Ang pag-ila sa mahinlo ug sa mahugaw, kanang makaon ug dili makaon, diha na sawa pa ang lunop. Ang uban god, basahan nimo anang Leviticus 11. Basahan nimo sa Deuteronomy 14. Moingon man pagsulti sa imo ang uban tao, ay dili man na para sa ato, para man sa mga Hudiyo. Gidili man sa mga Hudiyo ang pagkaog baboy. Gidili man sa mga Hudiyo ang muni-muna. Leviticus 11 o Deuteronomy 14. Alang sa inyong kasayuran. Long before there was Leviticus, long before there was Deuteronomy,
nga nag-describe kung sa angay kanon unsay dili, gipaila na sa Dios kang sa tao unsay angay kanon unsay dili. Mabasa nato na sa Henesis pa. Wa pa'y Hudiyo na, sinuwi pa man eh. Wa pa may Hudiyo, kay kanang Hudiyo, dito naman na sa kang Abraham magsugod, which is 1,000 years after Noah. Several hundred years after Noah. Apan, panahon pa ni Noe, nga wa pa'y Hudiyo. Kadto pang niingon ang Ginoo, buhat og arka. Unya, wali sa mga tao, kay laglago na ko ang kalibutan nga dautan na pinaagig lunok. Ang mutuos imong wali, musud o banimos arka, apan ang dili mutuo, malumos sila sa kamatayon. Magirabay na nahitabo. Apan pag-preserver sa kalibutan, ingon po ang Ginoo sa kang Noe. Genesis 7:2. Sa tanang mananap nga mahinlo, na nalagigingalag mahinlo, kumuha kag tinagpito, ang laki og bayi. Sa mananap nga mahugaw, tinagurha, laki og bayi. Wa pa gina, Leviticus og Deuteronomio, katong nagpaila nga baboy di makaon, panahon sa mga Hudiyo, that is more than 1,000 years before Leviticus and Deuteronomy. Naana, nag-ingon ng Ginoo, Noe, nakailam ka. Sa ato pa, ang implication ini usara. Nahibaw na sa Noe, ug unsa ang mananap nga makaon sa dili. Nga naman, sa unsang paagi. Kay human sa lunop sa akong giingon ninyo, wa na may tanom. Tanoman unta ang makaon. Balili, bunga, liso, ubang bahin, plant-based lagi nga diet. Apan, kay wa na may tanom, gitugutan sa ang pagkaon sa mananap. Apan, ang pagpakaon sa mananap, ari siya mukuha, human sa lunop, ari siya mukuha sa tinagpito nga mahinlo. Kaya kauno niyan 5 na apay, 2 nga baig laki mabilin. Tunhay pang kaliwat. Kaya biniyo sultihan ta mo. Kana nga pasahe nagpailag yun na nga dili yun ipakaon sa Ginoo ang gidili niya sa Levitico o sa Deuteronomy samas baboy. Kay kon gipakaon pa gingalan pang baboy og hinlo, watay baboy ron. Way baboy ron eh. Ngano man? Kanon man na ninuwe og sa iyang mga kaliwat. Og gikaon to duha man to, bayig laki. Og ihaw ang bay, na di po ang laki makaanak, og way bay. Og ihaw po laki, di po makapaanak, kawa na may bay. In short, wa gyud to nila kauna, kay nga naman, ginganlan man tog mahugaw. Laki og bay, mananap nga mahugaw. So, that is a message to us nga, ato pa na, versikulo 3, ingon man usab sa mga langgam sa kalangitan, tinagpito lakig bay aron sa pagbuhi og kaliwat sa ibabaw sa naong tibuok yuta mo na nga naapay mga uwak sa pagkakaron, wa man na maapil sa ilang gikaon, dili man kay sa lampatira ang gipakaon, gidili man pud ang uwak. Kay og naapay ipakaon pang uwak, wa nay uwak ron. Dito na panahon sa humas lunop. So, ang pangutana karon saon man nato pagbalaan ang atong lawas? Levitico 11:44 nag-ingon, kay ako si Ginoo nga inyong Dios. Balaano ninyo inyong kaugalingon, magbalaan kamo kay ako balaan man. Dili ninyo hugawan ang inyong lawas bisan sa unsang mananap nga mukawma nga naglihok sa ibabaw sa yuta. Dili man gyud originally ang pagkaog mananap or pagkaog unod karne, wala gina sa original nga plano sa Dios. Unsa may gihangyo sa tao ngadto sa Dios, sa naglawig na ang panahon, unsa may gihangyo naana dire sa Deuteronomy 12, panahon na nila ni Moises. Sa diha nga pagapadakuon ni Jehova nga imong Dios ang imong utlanan ingon sa iyang gisaad kanimo ug ikaw makaingon, mukaon kog unod kay naibog man ang akong kalag sa pagkaog unod, sulod sa bugos nga kabibog sa imong kalag, kumaon kag unod. Muna, ang giingon sa Bible, tungod sa pagkasagot-suton sa tao, sige bagbagulbol, Ginoo, mura naman tahop ning dahon nga akong gikaon sa galay, mura na, ingon Ginoo, mukaon sa kog unod, Ginoo, mo ihaw sa ko, ingon Ginoo, okay, I'll permit you, ihaw. Naay permisyon. Panhinumdumi ang iyang permisyon,
Diha kutob sa iyan ang pagkategorya. Ang inyong pwede kanon, ang ginganlan niyag hinlo long before Leviticus. Wa pa'y lunop, naanay hinlo, naanay hugaw. Okay, padayon ta. Leviticus 2:7. Sa pagbuhat kalainan taliwalas mahigaw ug mahinlo, nga sa taliwalas mananap nga buhi nga arang makaon, ug ang mananap nga buhi nga dili arang makaon. Now, kanang pulong arang makaon, wa guna magpasabot nga og kitkiton dili malamoy. Kita mo aning mga butang karon nga ginakaos mga tao, tuyom nga tuyom, naibaw mo sa tuyom, no? Kanang tuyo, tunok bitaw sa dagat nga tag-as kayong tunok. Urchin sa English. Tuyom. Grabe namang ginagtunok. Masaghiran nga may imuntiil, ihi kayo, kala. Muna ang tambal nila, matod pa na, ihi po. Mag-ihi-ihi, magkaskasakit sa apan tuyom nga tuyom, gikubiran sa Ginoo og tunok. Buakon manas tawag supsupon kay lami kuno. Ang tao, mukaon ginig-on sa ganahan niya. Kanang gipangdili sa Dios, wa na magpasabot nga, kay gidili man niya, dili matulon. No. Tanawang gidili niya kang iba, gikaon sa bitin, wa maon sa bitin. Gikaon ni iba, wa po siya mamatay, wa po siya magkalibanga. Sa ato pa, ang gidili sa Dios, wala iba si matulon ba or dili. Pwede kaunon o kaunon Diyos tao ang gidili niya. Apan gidili niya, kay gisulayan lang niya, musunod ba ta niya dili? Ikaduha, may katalagman, kay di kita musunod kaniya, ang katalagman nga gikan anang kalanong unod, mubalik man nga ristaho, munang ningmubo ang kinabuhis tao. Kay ang sakit sa tao, diha naman nagsugod sa dihang mukaon siya unod. Okay, ato na yung padayon, Deuteronomy 14. Dili ka magkaon sa bisan unsang butang dulumtanan. Munay another term in the Bible sa mahugaw. Dili mahinlo. Kini maong mananap nga kanon ninyo, baka, karniro, kanding. Ang sirbo, ang kurso, lagsaw, uso, unicornio, baka nga ihalas, kanding nga ihalas. Munay mga categorization sa pwedeng kanon. Unsa man po'y guideline nga mailhan nimong mananap nga makaon og dili. Ako dili kay ko gakuti ini, wa gyud ko nagbader sa ako ini gingalag kuko nga napika sa duha, nagapangusap og kinaon taliwalas mananap kana kanon ninyo. I never bother myself about this way of distinguishing. Nga naman, wa man gyud ko nagproblema pod. Wa gyud ko nagproblema nga wa ko sukad kakaog baboy, wa ko sukad kakaog alimango, wa ko sukad kakaog kinhason, wa gyud ko nagproblema anang bahina. Ang ako asawa kay dili man siya Adventist, convert man ni, pareham ni labing daghan ninyo. Si mother naman unta ni siya karon, Mother Pinky na unta ni, kay paingon man is pagkamadre sa dayon niyang pagkadiscovery sa kamatuoran. When she learned the truth from the Bible, she was already an adult. So, pagka na-adult na siya, unya, naminyo siya, pastor later, ha, nauna ang iyang conversion, ay kami nakita. Nakaingon siya, ako nakakaon ra bagyog ko, muni mo na. Karon na ay mga pipila ka mga pagbati sa lawas nga, gi-recognize niya nga, remnant pa ni atong mga karaang kinabuhi, so wa pa niya masakping kamatuoran. Anyway, dili na lang taana. Apan sa Deuteronomy 14 ayon, bisan pa ni ana kini dili angayan kanon ni adtong nagpangusap sa kinaon, mga dunay kuko nga pika, samas kamilyo, libre, kurniho, rabbit man ang kuniho. Nagpangusap sa kinaon sila apan dili pikas ang kuko, mahugaw kini alang kaninyo. Ang baboy verse 8, kay pikas magkuko apan wa mangusap sa pagkinaon, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod nila ni ini dili kamo magakaon, dili usab kamo maghikap sa ilang mga lawas nga patay. Mangutana mo, asa man pastor ang gitudlo sa Biblia nga passage nga nagsuti unsay makaon unsay dili? Ako mong gisutihan, gidistinguish na Ginoo Genesis 7 pa. Apan gi-review na niya sa mga tao sa katawhan sa Israel, Leviticus 11 o Deuteronomy 14. O gusto mo review ana ang list, tan-awan ninyo, kay makita ninyo diha unsa ang makaon in case og kinahanglan na gyud ka mokaog unod. Unsay gingalag pwede ra makaon, gingalag mahinlo,
apan unsay dili ang ngayon kaunon kay gingalag mahugaw or dulom tanan. Leviticus 11 kana og Deuteronomy 14. So in short, kana nga mga pag-distinguish, makakaong kag baka apan gidili sa imong baboy, kining baboy ambot lang pinakawilnon ra bagid ni. Nya apan ingon dire, ayaw ko kauna. Ang baboy god scientifically, one of the flesh foods that is highest in danger for contamination to the human body. Why makalupig sa baboy? Highest ni siya sa number o mga sakit nga mobalhin sa tao gikan sa pagkaon sa unod. Pero ang nakakaon gud ini, ako magyugakaon si ma'am, nakakaon na. Ang nakakaon gud ini mo ingon yun nga lami magyud sad pastor. Lami yun siya kuno. Ako di ko mo argue ninyo. Kaya di man ko mabalaka anang lami. Pero abi ninyo, usalakat, sample lang ha, ang matod pa sa mga doctors o expert, bisan pa sa mga taga Bureau of Health, kanang tig-permit o naay inihaway diha sa merkado. Maingon gina sila nga, out of 4 kahiniwa nga baboy, sa 4 kahiniwa, usa ni ana, chances are dunay itlog sa trichina. Unsa man ang trichina? Kanang trichina, roundworms, usa ka klases itlog nga imo hinuong pabukalan ang karni, mukubol hinuon sa palibot sa itlog ang pagkadili niya maluto. Nga ang tendensiya either half cook or kilaw imong lutuon or imong isod sa imong lawas, ari mo hats sa sud sa imong tiyan. Pagkahats sa imong tiyan, anha ang worm manginabuhi sa sulod. Dili na bitok, dili na ascaris lumbricoides. Trichina ang ngalanana. Nya kana, mutaas ra man na siya kay mahimom na siyang parasite dito. And it is deadly. Trichinosis is a deadly disease. Unya ang highest ana sa tanang karni, pork. You ask the scientist, tanaw mo, nga naman ug magkasakit na mo, nga na resulta na, anong sakit bitaw nga, kanang gingalan natog sa term pa ni Dr. lifestyle diseases. Unsa man yung lifestyle diseases? Na nga abot sa ato ang balatian, tungod sa atong dinadaan sa atong lawas, lifestyle ang anak. Kung di patungod ang atong dinadaan sa atong lawas, makalikay ta anang mga sakita. So, ang usaan na ang atong kinanaan, ang usaan na ang atong inimnan, ang usaan na atong pagginawi, lifestyle disease ang ana. Nya daghan man na kayo. More than 60% of human diseases are transmitted to human bodies by what they eat and by what they drink. Lifestyle. Grabe ni. Trichina mo na, ingon ana, mukubol man ang iyang membrane, pabukala ni mo nag 30 minutes lang, di na maluto. Musamot no nagkabaga sa ilawom. Unya, inig abot sa imong tiyan, adto na mabuak. Ang trichina, magkabuak ka na dito. Adto na siya mangini. Dr. McNaught, nakakaplag nga usas matag upat kahiwa sa kaning baboy dunay buhi nga itlog sa trichina diha ni ini. Sa Deuteronomy 49 and 10, sa tanan nga naas tubig kini mo'y kanon ninyo, ang tanan nga dunay kapay hingbis pagkanon ninyo, ug ang bisan unsang way kapay ug hingbis dili kamo magkaon, mahugaw kini alang kaninyo. Muna ingon sila, naay scientist nga akong nabasahan sa pag-training ag mga military para sa gingalag survival bitaw, na may training sa mga military nga survival. Anyway, pag-survive ug asa mo nga wa na gid mo'y makaon, kini ang ilhanan ninyo sa makaon sa palibot. Ug naamos dagat mo ni ilhanan. Ang number 1 nga sulti, makakita mo sa angay kanon kung naamos dagat. Kanang maluto na nga mamuwa, mupuwa dahil maluto na. Scavengers na sila sa dagat. Alimango mupuwa, pasayan mupuwa, nukos, ambot mo po ba? Itong mantingali. Anyway, ang uban na nga scientific, tingnan sila nga grabe, puwa magyod.
Mga kong pasaylo ninyong igsoon. Subuanon mong ko ang amo ang pula sa Cebu, puwa gina. Pero sa balay, bahay gina sa amo. Ang walo, wow gina sa amo. Kaya mga subuanon mo may pasaylo alam ko ninyo na gigamit na ako na ang pinulungan. But, niagyo yung pinakadako ang argumento. Ang mga taong gusto yun mukaon mo ingon, pastor, na buhat Kapitulo 10. Si Pedro nakakitag damgo sa daghang kaing mananap, gitunton gikas langit, habol niya gipakaon siya. Alam niyo ang kaagi ha? Si Pablo ingon ining kaagi si Pedro. Sumala sa istorya sa Acts chapter 10, miduaw siya sa usat katinunan nga balay. Unya ingon ang tinunan nga balay nga maghikay sa ko apostol ha. Tulog lang sa diha. Gamay ron yung panahon, maghikay sa ko. Samtang gigutom siya, nga natug, nagdamgo siya. Pagdamgo niya, ginadamgo na gituntun gikan sa langit nga habol. Ang sud sa habol, tanang klasis mananap. May bitin, may baboy, may ilaga, may tigre, may leon, may unggoy. Tanan! Unya, giingnan siya sa iyang panananon. Pedro, tindog, ihaw, kaon. Tulo ka, sugo. Tindog, ihaw, kaon. Munay nasuat sa Buhat, Kapitulo 10, versikulo 13. May abot kaniyang usa ka tingog og ang tingog nag-ingon, tumindog ka Pedro pag ihaw ug kumaon ka. Ug basahon nimo ang verse 14, niingon si Pedro, dili Ginoo. Kay wa pag yun masudli ang akong tiyan sukad og dili hinlo og mahugaw. Wa pa. Muna yung answer sa verse 14. Munang sa verse 15, muna yung pinaka-popular nga verse sa mga kumakaon, muna itubag sa Ginoo kaniya. Og ang tingog may abot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nag-ingon, ayaw nga ligdili binalaan ang butang nga nahinluan na sa Dios. Na ang makabasa ni ana mo ingon tan-awa ra ang mga mananap nga nakita ni Pedro sa pananawon nga gitunton gikan sa langit nga paihawon siya pakaunon dili diya angayan tawgog dili binalaan ang butang nga nahinluan na sa Dios gihinluan na di ay sa Dios makaon na lagi apan inyong padayon og basa ang istorya sa Buhat 10 nalibog si Pedro kay di man gid siya mukaog baboy, di man gid siya mukaog ilaga, di man gid siya mukaog bitin, di man gid siya mukaog unggoy. Kay dili man na part sa diet sa mga Hudiyo. Samtang nalibog siya, naabot kaniya ang usa ka messenger sa iyang host. Ug samtang si Pedro na malandong mahitungod sa pananawon. Sa butong pananawon na, pakano naman kog baboy. Samtang na malandong siya ana, ang espiritu maingon kaniya, dunay tulo ka tawo nangita nimo. Tindog o kumanaog ka o umuban ka kanila sa walay pag-ukon-ukon kay ako'y nagpaanhi kanila. Diha siya kasabot. Kadto di ay pagkakita niya sa panahon, tindog, ihaw, kaon, tulo ka. Kumanaog ka, umuban ka kanila. Muday na ikahulugan na to, tindog, ihaw, kaon, tulo ka sugo. Karon tindog, kanaog, uban. Uban. Kisa may ang giubanan. Ang tulo kasinugo ni Cornelio. Kinsa man si Cornelio? Kadto pong anak sa Dios nga dili Hudiyo. Sa ato pa, dili parehag pagtuon niya. Now, sa dili pa na ko padayon ng istorya, ako istorya ninyo. Ang Hudiyo o ang Hintil sa Biblia, grabe og prejudice sa usag-usag. Dunay klasis prejudice ang mga Hudiyo nga nanubra ra pod, wa na pod sa lugar bitaw nga klase kay ang tan-aw nila sa dili Hudiyo hugaw sa pagkaagi nga bisag anino sa dili Hudiyo ang ilang masaghiran anino lang madlok sila pananglitan maglakaw ang Hudiyo inindalana unya sa pikas tumoy naapoy hintil nga naglakaw unya makakita sila nga ang anino ana nga hintil diri paingon sa dalan mulikay ang Hudiyo ana. Nga naman, sa huna-huna og tradisyon sa Hudiyo, bisag anino lang sa hintil ang makaigo. Sa ila rapong anino, mahugawa na sila. Iyon na ana, singala na, damili ang term anang murag. Di yun siya ganaan. Prejudice yun siya kayo. Now, kiniuntas Cornelio, di niya pwede ni duulon kay hintil man kapitan sa mga sundalo. Dili Hudiyo.
Apan sa pagtagbo na niya kanila, naas versikulo 25, istorya na siya. Si Pedro miingon kanila, kamo nasayod nga mo'y supaks kasuguan sa Hudiyo ang pagpakigharong o pagpamisita sa tao nga dumuluong hintil. Apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tao nga akong ingnon nga dili binalaan og mahugaw. Ang iyang gigamit nga term, walay tao. Ang iyang nakita nga pananawon, mananap nga lain-laing klase. Apan niingon siya, di ko mukaon, kay wa pa ko kakaon sukad og hugaw. Apan giingnan siya sa Ginoo sa bersikulo 18, ayaw tawgag hugaw og dili mahinlo ang gihinloan na sa Dios. Ang pangutanan nako sa inyong hunahuna, unsa may gihinloan ni Kristo sa namatay siya sa cross? Iring, ihalas nga baboy, ilaga, unggoy. Nagpakabatay ba si Kristo aron mahinluan ang ilaga o ang baki o ang halas? Dili. Ang gipakamatya ni Kristo sa cross, ang tao. Ang tanang tao, why siya'y gipakamatyan nga mananap. Ang meaning anang ayaw tao ga, gipahibalo ka na ako sa Diyos nga dili, nga kinahanglan walay tao nga akong inon nga binalaan og mahugaw. Ang buot niya pasabot, kinis Cornelio nga hugaw man unta ni ninyo, uban ang iyang mga sakop, nga di gyud unta ni nimo duolon aron tudluan, bisag interesado sa pagtuon. Ayaw tao ga na, nga dili hinlo. Kay mauna sila ang akong gihinluan sa namatay ko sa krus. Dili ang mananap. So mga igsoon, palihog, makadungog na gani mo sultis mga tao nga naa na pastor, na tekstos Biblia, buhat 10:15. Gihinluan na sa Dios ang mga mananap, makaon na nato, dili di ay. Nganong dili man nganong nakasiguro man kita nga dili gina siya mananap. Kay naa may teksto sa Bible pod. Job 14:4. Unsa may gayon sa Job 14:4? Kinsa may makakuhag butang mahinlo gikan sa mahugaw, walay mausa. Sa English pa na, who can make clean out of what has been declared as unclean? Nobody. That's the English version. Sa Bisaya giinsaktong pagkasultiha. Ang gideklarar sa Dios sa pagbuhat niya sa kalibutan nga hugaw, dili to para kaunon, iskabinjir man to. Mo man ay sulti gusuban kung gibuhat sa Dios nganong di man niya ipakaon, nganong iya mang gibuhat nga di man niya pakaon. Dili man kay ang tanan niyang gibuhat para kaon. Ang uban niyang gibuhat para naapoy mutigom sa hugaw. Ngunang diri yuta dunay scavengers sa yuta, parehaan ang mga mananap sa baboy. Doon na po dagat, doon na po scavenger sa dagat. Kay kanang mga scavenger sa dagat, nganong lami na sila higupon, kay ang hugaw nga gila salibay sa tao sa dagat, mo po ilang ginakaon, munang mga alimango, munang mga pasayan. Daghang kay na silang tambok, ngagkikan sa hugaw, nga nakulik nila sa ilang pagka-scavengers sa ilawom sa dagat. Mga igsoon, simple man nga mga explanation, pero ang punto yun nato mauni, ang gipakamatyan sa Dios o ni Jesus dito sa Kalbaryo sa cross. Ang iyang kamatayon sa Kalbaryo sa cross, ang iyang dugo nga giula, mao to'y simbolo sa pagdawat sa tao sa kaluwasan, nga kung dawaton niya si Jesus, ingon nga iyang manluluwas, bisag unsa siya ka makasasala, na hinluan ang iyang sala, kay ang kamatayon ni Kristo aron mahinluan ang taong makasala sa iyang sala, pinaagis iyang dugo. Muna'y kahulugan anang paghinlo nga ayaw tawga og dili mahinlo ang gihinloan na sa Dios. Dili in tao na karne. Sa Levitico 10:10, aron mailan ninyong kalainan sa balaan o sa dili malaan ang kalainan sa mahugaw sa mahinlo. Sa Isaiah 65, all over the Bible man ang distinction. Gibuklad ko ang akong mga kamot sa tibuok nga adlaw, katawhan nga sukihon, naglakaw nga usa ka dalan nga dili mayo, sunod sa ilang kaugalingong hunahuna, usa ka katawhan nga sa kanunay naghagit kanako sa kungnaw nga naghala didto sa mga tanaman og
sunog sa insinso ibabaw sa mga ladrilya, mga nagalingkod sa tawaliwala sa mga lubong, ug nagpuyo sa tinago nga mga dapit, nga nagakaon sa unod sa baboy, ug ang sabaw sa mga butang nga dulumtanan, anaa sa ilang sudlanan. Ang pangutana, may silot ba ang Dios para sa mga tao nga wa mutuo sa iyang gisulti? Niya karon. Ato ning ibasa sa Isaias kapitulo 15 paingon sa 17. Ano karon si Yuba mo anhi uban ang kalayo? Pagbalik na ni sa Ginoo at the end of time, uban ang kalayo ug ang iyang mga karo masamas alimpulos. Aron sa pagpahamtang siyang kasuko uban ang kabangis ug sa iyang pagbadlong uban sa mga sigas kalayo, kay pinaagis kalayo si Yuba mapahamtang sa hukom ug pinaagis siyang espada ibabaw sa tanang unod ug ang mga pinatay ni Yuba daghan. That's the judgment at the end of time. Kadtong nagbalaan sa ilang kaugalingon ug nagputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-adto sa tanaman, sa luyos usad sa taliwala, nagkaon og unod sa baboy ug ang dulumtanan ug ilaga, silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan, nag-ingon si Hiyuba. Wa gyud ni maumauha sa mga Adventista pagbutang sa Biblia. Diha na gining daan, gisuwat na ni daan sa wapay mga tao nga natao. Niay ang babagod sa daghang tao magud ang dili magyud madawat sa kaluwasan. Di gyud maluwas ngano man. Palabihon man nila ang tiyan, Pilipos 3:19. Ang ilang dangatan mao ang pagkalaglag. Naay daghang tao mga laglag ngano man. Ang ilang Dios mao man ang ilang tiyan. Ang ilang gisip pasigarbo mao man ang ilang kaulaw, ang ilang hunahuna gitumong dias mga butang sa yuta. Ngay mga tao mo ingon, lami man ang inyo, ganahan man ko maminaw, buutan man mo nga mga tao, maayo man mo ikasuod. Problema lang, kadaghan mo gidili. Mga butang maayo, lami, pero gidili sa inyo. Ayaw mo una. Ang inyong pangutanon, nganong gidili man? And when you know the reason, scientifically and biblically, these things are called abominations. Dulumtanan, Ako na ni padayon nun, Ezekiel 22:26, ngano man nga ang kondisyon sa hunahuna sa labing daghan nga mga tao. Wa man makaila sa gisultis Biblia. Nga naaman untay gitudlo ang Biblia. Kinsa bagi nagpaluyo ini nila, sama gud ini karon nagsige sila kuan. Nganong na priso man ang kanhi presidente na daman dito naagi nagpaluyo. Mo nagsige sukit-sukit si ang hearing sa Senate Committee ni Amy. Pero ganina, nag-away na hinoon si Amy o si Chase kay ang gikontempt ni Bato, sila kanila, gipabuhian naman po ni Chase. Ang ilang gusto nga, di lang yun mutudlo sa kadireksyon. Kinsa bagi nagpaluyo ini? Kaklaro na yun, kasayo na yun, kaitubagon, pero ipalitok mang ginila sa tubangas katawhan. Kita ato po na ipalitok ang Ginoo. Kinsa bagi nagpaluyo? Nganong daghan mga taong wa kasabot? Atong basahan ninyo, uban ako, dungan mo. Gilapas sa ilang mga unsa gani saserdote? Pare, pangulong relihiyoso. Gilapas sa ilang saserdote kusog, read together. Ang akong kasuguan, gipasipalahan ang akong balaang butang. Silawa magbutang og kalainan sa balaan og sa malaway, ni magtudlo sila sa mga tao sa kalainan sa mahugaw og sa malinis. Gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong adlaw ipapahulay og ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Gi-enumerate man ni Ezekiel ang atong gitun-an last week. Ang mga kamatuoran nga gisalibay sa yuta, nya gitabunag dili na mao, nya mao nay gituuhan sa mga tao di na biblikal nga pagtulunan. Kaya ang biblikal pangitaan lag paaging mawa sa mapa. Wow. Kinsa di nangulo? Religious leaders. Wow. Laaya no? Mutuo magong mga tao. Basta religious leaders na imusulti. Mukaon mo yun. Mulang ka na. Naabitaw higala na ito nga sa social media. Moingon siya pagsulti nga, kining mga Sabadista, moingon yun nga, dili maayong moinom tagbino. Sila ramay nagsulti ana. Si Ginoong Hesus nag-ingon man makainom tag bino gani pagkasal sa kana unom katadyaw gipapuno niya bino unya kana ra bang tawhana na social media dako ra ba na saserdote man na sa laing grupo mudadayon si ang botilya dito sa pulpito
Nga moingon nga nahibawong Ginoo nga basta gani kasal kumbira na, hubog-hubog na. Muna ay mugtuo ang mga taong nagingon nga dili ta mo inom kay ang bino gidili sa Bible. Wala. Gitugots Ginoos Ginoong Hesus ang naghimog bino unom katadyaw. Busa inom ta kay ang kasal hubog-hubog na sa tubangas publiko. Grabe, nagtanaw ko anang hulagwaya, nakaingon ko, og itapad ko ng hulagwaya karon sa Ezekiel 22-26, sagpa mo na silang naong. Kay sila man ginagtabon sa matas mga tao, wa sila magbutag kalainan sa balaag malaway, ni magtudlo sa mga tao sa kalainan sa mahugaw ug malinis, gitaptapan pa ang matas mga tao gikan sa adlaw ng igpapahulay. Ato naman nagitunan, kinsa nag-usab sa adlaw ng igpapahulay, o gipasipalahan ko dihas ilang taliwan. That's the Bible. I mean, I'm very sorry nga ingon ini ka bold ang Bible musulti. Magwawali, mura na lang po musundog sa gisultis Biblia. Pero padayon nun tani, ang Dios nagtigom og pundok sa katawhan nga iyang gipreserbar, ingon nga tigpamatuod ngadto sa kalibutan nga ang iyang paagis kinabuhi mo'y labing maayo. Ikaduhang Korinto 6:17. Busa, kunay tambag niya, nakaamgo na mo na amos kalihukan nga wa magtudlos ka matuoran, naamo sa pagtulunan nga nabata mo nga wa mo tagaig ihranan sa mahugaw sa malaya. Ani ay tawag sa inyo sa ikaduhang Korinto. Busa panggula kamo gikan kanila, magpalain kamo gikan kanila, nagaingon ang Ginoo. Ayaw na mo paghikap mahugaw, unya pagahinangpon ko kamo. Ug ako mahimong inyong amahan, kamo mahimong akong anak nga lakig, mga anak ng bahay, nagaingon ang Ginoo nga makagagahom sa tanan. Muna ning giingon ako sa inyo, malahi kita. Once mudawatas kamatuoran, once atong tuuhan ang nasuti sa karaang basahon, malahi gitas mga taong kalibutanon na. Unsa may hangyo sa Dios. Okay, maghukom 3:4. Busa karon ingon pang Ginoo, magmatngon ka, ako naghangyo kanimo. Ayaw pag-inom og unsa? Bino. Maisog nga ilimnon. Ayaw pagkaon sa mahugaw nga butang. Unsa pa may uban nga gipasidaan sa ato sa Dios nga angayan nato likayan, ubang butang nga makadaot sa atong lawas. Proverbio 20:1, ang bino o sa katigtamay, ang maisog nga ilimnon mao ang sabaan, bisan kinsa nga masayop niini dili manggialamon. Ako mga igsoon, nagtubo ko sa usa ka komunidad nga majority Catholic. Minority kami. Sa among klase, ako ra o ang akong classmate nga babae si Raquel Cortez, saksi ni Jehova, mao'y dili Catholic. Ang among principal, mayong nga tao, may mo tudlo, may mo diskurso, panahos politiko. Pero once mahubog na gani among principal sa elementary me, katawa ka. Magatang na siya sa karsada, nga nagdag, latigo, unya mangihi dito sa gate sa among eskwelahan. Ang iyang ihi, iyang isignature sa yuta. Grabe. I mean, why do I use this as an illustration? Because that's exactly what the Bible says. A person who drinks wine has no wisdom. Mawa sa iya ang iyang kadisinti, mawa sa ang iyang kaalam. Principal. Gikatahaan o girespetuas mga tao, pero mahubog. Mangihi nga gisignature ang ihi diha sa ground, atubangan sa gate sa eskwelahan. I mean, I think some of you can give illustrations that are worse. If not, Proverbio 23, gi-enumerate na. Unsay katalagman og bino. Kinsa man ang may kasakit, kinsa man ang may kasubo, kinsa man ang may pagkabingkil, kinsa man ang may pagbagulbol, kinsa man ang may samad sa walay gipasikaran, kinsa man ang may kapula sa mga mata, mao kadtong magapabilin sa pag-inom-inom sa bino, kadtong nagapangkula aron sa pagpangita sa sinakot nga bino. Kanang gingalan nato, kuter. Dili ka magtanaw sa bino kung kini magapula,
kung kini magapangidlap sulod sa kupa, sa diha nga kini magaagay nga mahapsay, kaysa katapusan kini magapamaak samas bitin, ug muikos samas udto-udto. Ang imong mga mata makasudong sa mga butang nga katingalahan, ug ang imong kasing-kasing magpamulong sa baliko nga mga butang. Few years ago, naghold kog ingon ini nga seminar sa usa ka dapit. May usa ka tawo nga nailhan na anang lugar nga maog yun number 1 nga palahubog. Nitambong sa atong meeting. Nalipay ang mga tao, wa na po mo inom. Sa panahon nga hapit na ang end sa seminar, gikuha na mo ang desisyon sa mga tao nga naminaw. Sa nila ang gusto mo dawat sa Dios, ingon nga ilang manluluwas, unya gusto magdawat sa bautismo. Katong tawhanan ni tindog. Apan, pag-abot sa panahon sa bautismo, wa muuban sa tubig. Wa yun mabautismohi. Nalipay ang iyang mga barkada. Kay, wa man siya dayog kabautismo. Pagkagabi, mga igsoon, hubog-hubog sila, samas na andan. Pala, ginalon nga tuba. Tuba, naman kayo mo na may bubarato. Pagkaugma, igo na lang nagpahibaw sa amo ang silingan. Pastor, namatay si, ginganlan. Nga naman, nahug sa kanal gabi, pastor, katubit ang ilang hubog-hubog dito sa itong sininggitay nila. Ni uli siya. Unya, wa naman siya kaamgo, nga iyang paglakaw, dito na diya siya sa kanal sa imburnal nga, ang iyang ulog yun na igo dito sa ubos. Kadugo, gikuha ang iyang lawas, gikan sa imburnal, agas ang dugo, kay nahubog. Bautismuhan, untaan ang adlawan, ninlikay, dito pa ingon balik sa iyang humulan niya iyang kaugalingon gihapon sa unsa gingalag sinakot nga bino. Oh. Sabi ni. Ano man. Okay. Padayon na. Oh. Sinakot nga bino. Wow. Proverbio 31. Tingali unya malinginom sila ug malimot sa kasuguan. O balit aron ang justisya alang sa bisan kinsa nga ginasakit. May mga tao yung nana, kato akong giingon ninyo, Pangulo to simbahan, naghimo siya sermon, humili, panahon sa human sa misa. Ingon siya, ayaw mong tuo, nga ang Ginoo di mo sugot, nga mo inon tagbino, ang Ginoo mismo, panahon sa kumbira, sa kasal sa kana, nagpainom sa mga tao sa bino, unom katadyaw dili kay pila lang ka botilya. Unya, kuha siya sa botilya, inom siya sa atubangas mga tao, samtang naghimo siya sa humili. Para nako pinakadakong insulto na sa Dios. 1 Corinto 6:9. Nasayod ba kamo nga ang dili matarong, dili makasulod sa gingharian sa Dios? Kung sa may gitawag nga dili matarong, ayaw mo pagpalimbong, walay makihilawason. Ang tao bitaw nga murag butakal bitaw bisag kinsalay takyasan o tigsimbag Dios o mananapaw na pasaylo ako nga naa diha di lang nako basag kusog kamulay basa ana unsa na o mga kawatan o mga dalo o mga palahubog tigpasipalas mga tulisan dili sila makapanunod sa gingharian sa Dios. Dili matarong, dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Well, Isaiah 5:22. Alaot katong makusog nga moinom sa bino ug mga taong kusganon sa pagsakot sa maisog nga ilimnon. Kuter, gaw sa bino, napabay laeng nga dili maayo para sa aton lawas. Well, Deuteronomio 29 versikulo 18. Tingali unya sa taliwala ninyo dunay lalaki kun babae kun panimalay kun banay kinsang kasing-kasing mutalikod gikan kang hiyuba nga atong Dios aron sa pag-adto sa pag-alagad sa mga Dios ni adtong mga nasod ni tingali unya kanino dunay gamot nga makahilo og ahinho. Ang ubang tao moingon, pastor, nakoy nahimamat og mabasahan nimo sa Biblia nga gidili ang pagpanigarilyo, magpabautismo ko. Nako, Brad, nahibaw ba kag kanus anang sigarilyo na ilhan sa mga tao sa kalibutan? 18th century. Ang nagdaan ni ana ang mga Europeans ngadto sa mga Amerikas nga lugar, sila sa Columbus, sila sa Amerigos Vespucci, nagdaa sila aso nga ilang gipauga ang dahon. Unya
sa ilang feeling nga og makahit-hit na sila anang asuha, murag muhatag og relief sa ilang lawas. Diha magsugod ang ilhanan sa ginganlang karog tobacco nga nahimong major industry in the world. It's not something that was known during the Bible time, pero sa Bible time, ang ngalan niya, gamot nga makahilo. Mga gikas tanom apan makadaot sa lawas. Wa pa'y ngalo. Abi ninyo ang Bible, na nakita nas mga manalagna, apan wa pa'y ngalan sa ilang panahon. Wa pa'y ngalan sa ilang panahon. Nabitaw si Isaias na ingon, nakakita siya puthaw nga milupad. Di man na bangkaw ang iyang pasabot. Ang iyang nakita sa bisyon, aeroplano man, apan ang term nga gigamit ni Isaias, puthaw nga milupad. Wa pa may ngalan, wa pa may aeroplano, anong panahon na. Di pa nimo kang ngalan. Ang point na kumaw ni, ang Biblia nagsulti na, nga naay ubang tao nga ilang gamito ng mga makahilo nga butang gikan sa herbs. Mo ng tabako, mo ng marijuana, mo ng drugs, makahilo. Isaiah 55:2, nan ngano man nga magasto man mog salapi alang niya ng dili tinapay. Sa inyong pangitaan alang ni atong dili makabusog. Patalinghog kamo pag-ayo kanako. Kan-an ninyo kanang maayo ug tuguting ang inyong kalag magkalipay sa iyang kaugalingong katambok. 1 Corinto 10:31. Kung magakaon kamo or magainom, magbuhat kamo sa bisan unsa, buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. Roma 9:20. Bisan kinsa ka man, ikaw nga tao nga magatubag-tubag sa Dios. Ang hinulma magaingon ba siyang maghulma? Nganong giingon man ako nimo ni ini pagbuhat? Maingon siya, kung maminaw mo nako nga Ginoo nga inyong Dios o buhaton ninyo ang giisip ko nga matarong o magtamod kamo sa akong mga sugo o magtuman sa tanan kong ipabuhat kaninyo, di ko kamo kastiguhon sa bisan unsang sakit. Ako maoy Ginoo nga nag-ayo kaninyo. Sa ato pa, og atong tuuhan siya, sumala sa iyang napasidaan nato, daghan kaayog paaging malikaya nato ang naabot sa atong lawas nga makatalagmanon, gingalan nato sakit kon balatian. Apan kung dili kita maminaw niya, muani kita anang mabutanga. Well, that's biblical. Muna yung so, paingon natas katapusan. Ang pagbalik ni Kristo, may atong bugtong o katapusang paglaom. Munang mabalik na bitang Ginoo, kay nahibaw manggong Ginoo, nga samtang naay mga tao nga nagwali sama inyong nabatian, naapoy daghan nga musuti ay mugtuuan na nila. Nawa man po may mahimo kay freedom po na nila sa mga freedom po ni namo. Ang pagtudlo ug unsay maayo ug unsay gisulti sa Biblia, amo po ng freedom ug amo nang gipahimuslan sugo man sa Dios. Iwali ninyo tibuok kalibutan ang akong gitudlo kaninyo. Muna among gihimo. Apan na po yung mga tao mo tinuod ay mugtuon na nila kay sulpot ra na sila. Gabi mo tawa akong topic sa sulpot. Na adi ay sulpot kay ang kamatuoran di ay nga napadayag diri kaniadto gisalibay masyuta. Munang gibalik ra pod kay niturok ra man pod gikasyuta kay naa man po'y propesya nga ang pagkamatuoran nga gisalibay sa yuta miturok ra pod gikasyuta anam ni balik sa ato ning pagtulon anaron. Ngano man nakabasa naman tag Biblia. Apan wa pa maulahi ang tanan. Nag-abli pa ang Dios sa ganghaan sa kaluwasan. Munay naay wali nga sama ni ini nga gihimo diri. Gihimo na mo ni last year, gihimo na pud nabot tiron. Basig himuon ta na pud ni next year. Whether dinhi o sa ubang lugar, kay walay hunong ang katawhan sa Dios. Apan labaw sa tanan ang among gidayeg kay bisan asa mi paingon sa kadaghan sa mga taong manambong doon naging mga karniro ang Dios diha nga giingon niya doon ako'y ubang karniro nga wa pasod sa akong turil. Tawgon ko na sila. Kay usaraman ko ka magbalantay, usaramay akong turil. Bisag daghang turil sa kalibutan, usaray turil sa Diyos. Unya, ang iyang mga karniro, wapas iyang turil, tuapas ubang turil, tawgon to niya. Unya, ang iyang gisulti sa Juan 10:20. Ang akong mga karniro, nakailakan ako, o ako nakaila kanila. Versikulo 20 na sa Juan 10. Nga naman, kay matod pa niya, kay sila magapatalinghog sa akong tingog, o magasunod kanako. Ang hinungdan po nganong di mi mohunong pagwali, kay naa pag yung mga taong maminaw. Roma 10:17, ingon si Pablo, ang pagtuo naabot
gikan sa pagpatalinghog. Kay unsa may ilang tuuhan ug wa sila kadungog. Apan unsaon man pud nila pagkanungog ug way magwawali. Muna gisulti niya sa Roma 10. Ug kinsa man po'y muwali kung wa sila muadto aron sa pagwali. Busa ingon siya sa versikulo 17, ang pagtuo nagaabot pinaagis pagpatalinghog. Daghan ninyo ang miunong sa atong katiguman sukad pagsugod hangtod karon ika napulo nato ron kagabi ika 11 ugma sa buntag na apay message dayon natong closing apan karong gabi una nalipay kaimi nga sa atong paghimo niining atong pagwalis kamatuoran kadaugan sa kamatuoran doon na nagyud po'y may manifest sa among pagduaw kanila o sa pagduaw sa among kaigsuonan ning manifest na sila pastor dawato na mo ang Ginoo nga among manluluwas. Pabautismo mi karong Sabado. Doon ay mga kaigsuonan nato nga nagdalag mga papel diha ato nang i-distribute palihog brethren, i-distribute natong papel tagaisad kog copy diri. At tagailan sad mi diri copy kung naa sa inyo ang papel. Please give me some. Oh, give me one kay we'll read this together. Gingalan ni natog ang atong pakigsaad sa Dios. Unsa may atong response sa iya human sa atong seminar. Kung naa na ninyo ni, tanawa ninyo, duyog nako, mag-ampo sa ta sa dili pa ninyo ni pilapan. Okay? Naa na sa inyong mga kamot, ang mga brethren, pwede ninyo tagaag kapis aron maapod sila'y tamuran. Ang ubang kaigsuonan. Okay, ang naa ini nga papel, simple kaayo. Ang ngalan dire akong pakigsaad sa Dios, isulat imong ngalan sa ibabaw, imong edad, imong address, o ang cellphone number. Ang number 1, okay, let's read this together and please prepare your pens. Mga ballpen or lapis. Number 1, akong gidawat ang Biblia nga maoy nagtudlo sa giya sa kamatuoran. If you believe that, check the box there. Akong Osbon, akong gidawat ang Biblia nga maoy nagtudlo og nagiya sa kamatuoran. Isuwat ang check diha sa box. Number 2, nabati ko ang tingog sa Dios nga nagtawag kanako ngadto sa iyang panon. Ako na ning gisgutan sa inyo. Ang panon lain-lain relihiyoso nga pundok. Apan nag-ingon ang Dios, usara ko ka magbalantay, usaray akong panon. Apan daghan kog karniro nga wala sa akong panon. Juan 10:16 na. Tawgon ron ako sila og sila magasunod kanako. Munang imo nang nabati mo ang tingog sa Dios nga nagtawag kanako ngadto sa iyang panon. Then check that box. Number 3. Buot kong mahimong kabahin sa tinuod nga iglesia nga nagsunod sa kabubuton sa Dios. Ilabi na gyud padayag sa Biblia. You check that if you feel that's correct. Number 4. Buot kong dawaton si Jesus ingon nga akong manluluwas pinaagi sa balaang bautismo. Katuning mga kaigsunan nato nga in their hearts they have resolved the matter. I will let Jesus win in my life. I'll make a decision once and for all. Mutindog ko aron sa pagdawat sa kaluwasan pinaagi sa bautismo. Kung ingon ana ang ilang decision, then check that box sa number 4 diha. Atong iduko atong mga ulo, mga igsoon. Amahan nga balaan. Kining gamayng papel, usalan ni ka insignificant nga papel, nga among suwatan sa among hilabihan ka importante nga pagsanong sa imong mensahe. Naa kay mga anak dire nga sa ilang pagpatalinghog, naagyud sila'y conviction nga kamatuoran ang ilang nadunggan. Salamat amahan nga ang imong balang espiritu naglihok sa ilang kasing-kasing. Napoy uban kanila nga naglayog pa ang kahiladman, kaya ang ilang nadunggan sukwahi man sa ilang namatan nga kahayag. Padayon na pagiya ang ilang hunahuna, padayon na paglamdag ang ilang mga kinabuhi. Aron eventually, sama ni David, moingon sila ang imong pulong, lamparas akong mga dalan o kahayag sa akong mga tiil. Giyahi sila sa ilang mapinadayonong pagtuon sa balaang kasulatan. Ang uban kanila nahibaw nga naa sila karon sa ubang panon nga dili imo. Panibati sila karon nga
karniro nimo sila nga wa pa sa sulod sa imong turil ug nakabati sila sa imong tingog ug buot silang musanong kanimo kay musunod sila kanimo. Busang uban kanila nakahimo na sa desisyon nga mudawat sa santos nga bautismo. Lig-una ang ilang pagtuo ug lig-una ang ilang desisyon. Sa ingon nga paagi, mahimo silang tipik sa katauhan nga imo niyang tigumon dito sa gingarihan sa langit, dahil nimong anhis yuta. Salamat Lord sa imong pagtubag ug padayona ang pagpanalangin sa mga tao nga nagpangita, nga giuhaw o gigutom sa imong pulong. Ang kamatuuran nga mudaog yun, bisan pa og dili popular. Salamat sa imong pagdawat kanamo karon sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.